Hello mga bay, inday kabkab ni ang inyong suking mga kabay diri sa nasod sa Kabalasan. Daghang salamat karon sa inyong suporta mga bay diri sa inyong suking manalabtan nga nalagpot sa Middle East. Daghan kayong salamat sa inyong suporta kanunay. Mega love shoutout kaninyong tanan. Mao ni ang seaside diri sa Kuwait City. Thank you so much. Amping Bisaya tabay ato ni bay. Hello mga bay, flex dahil nako ning kuan ang motor bay no. Kay gikan mi ani nag kaso sa mga papilis ni Dudong Kobkob nya nangayo magbahin sa ding motora ni bay na oh. Ilisan sa ning ligid aning likod bay kay dako na kaayog buak na marayag sa tagbalay bay. Ang motora dugay na ni nako nga pundar bay mo ni akong napundar atong pumiro na kong abroad kaning motora mo sad ning motora nga nagka kuanay mi siya kung isuon kung taning gihatag niya saon mga sultihan man tag mga pulo nga di mao di akong gikuha bitaw pero kuan ka nang dugay na gid kay ni siya bang serbisyo mo ani among gi saligan karong panahon na kay mao man nig drivean per minute Dudong Kobkob nag maxim rider siya so mao lagi ni nami dapit sa highway ani bay siya Mandawi bay nya kanang naglisod pagid mi ani kay sige namig sirbatuhan sa amo ang luyo kay islak na gid kay bugat kay pasahero kuyawan ta bay kay naata sa highway bay mautso bitaw sobra ang kaplat ang ligid muna nga nabalaw gid ni pangita ani vulcanizing shop kay lisod kay dinha kung dinha bitaw ka dool sa Pacific Mall aw gikan mi ani sa kuan sa may kuan bay SM City Cebu kay tuwa man dito ang opisina sa Maxim nya wa mi kabantay dito palang daan plat na di ay nya hantod naabot na mi diri sa Pacific Mall nya hala ka wa man jud vulcanizing shop ning nakita ang ganito ay usa didto nagipukaw pa gani kay natug nya niingon siya nga di na ni madag kuan kanang upahangin pabukit mo gini ya need lang ido kuno ilisan ang ligid sumuna nituyok na pud ni ani bay nangita mi og vulcanizing shop nga naay baligyang ligid kay katong una namong nadtuan wala man gid tuy ligid baligya tuyok na sad mi ang hadlok ni gumasakay kay piti naging plata ba basig mautso na hinuon ang kuan kanyang saingan ani yantas so kaning nag-ayo sa ligid bay dugay gid niya ni naayo na nahuman na siya dito sa may sa may aban sa lubot nga ligid nya katong ligid ani atubangan kay nipis na may ito pati nang daan na ang katong na plat sa luyo pwede pa man daw kuno magamit tangan lang interior no bisag buak ng ligira okay pa kuno butangan lang interior na muna Ano yan ang isuksok.
Dugay ni nahuman ba sa gid mi ka oras ani kapin ng huwat. Hapit na mi masirad isa kuan ani sa 10 ID kay magkuha mag 10 ID dungkog ko para mag-pro na iyang license. So di ami diri sa highways Mandawi. Di may kuan Doors Pacific Mall. Nahan gamay Pacific Mall. Nya sakto pod pag anhin na mo bay wala gyud customer no, kami pa lang ang customer nya giduka pag ini nag-ayo kay oras gini sa tingtulog. Kay alauna alas 2 man ni kapin. Oras gid tingtulog. Punta nga bi. Kani hapit na ni siya mahuman. Pero iya paninggi check gi kapila niya ni check naglimpyo pa siya. Nya. O siya lang ibot. Ito nagka-uling-uling na intaw ning ato ang kuan mga yuhay. Ay siya kay siya mo trabaho no. Sa bagay kung mo gid na imong trabaho dapat kay bawgid ka unsay angay mo. Ana. Just nagpaabot mi ani bay nga mahuman di ay nanuroy og kaning kuan kanang singan ani kaning banana chips bay ba o kaning chicharon. Kay gutom man gid kaayo. Ni snack naman, gutom giduka. Kani gi ay tao dan niya bay. Pito gid mi ang taon ani nahuman. Ani na kuan pa ni siya kay sige katagak ng murag kuan guma sa sulod ba ana iyang brake man siguro na sana nig kuan na daot ni motora ba nagsinap pamaray sa balay tunguwa ko gid kay ni kuan guba karon na anak ko nagsig pamaray ngara terus kada adlaw ba ganin atay mga gamay income sa pupo muna ang aran ra maka kuan ra sa mga panginahanglan. Pero kaning adlaw mo ni adlaw nag-deliver ko atong kabsaw niya. So sobra man gid ang gibayad atong nag-order no. So yang gibayad dapat nako lang ilang 1,000. May mo siya 1,500. Mo to. Igo ra pud taon gibayad ang motor kay 1,200 man ang ligid. Ang ligid 1,250. Nya ang gipangayo aning labor kay dos ra man to ang pangayo. Wa na lang nako ko ang sukli na 50 pesos. Ako na lang gihatag ni tanan kay luoy pud taon kay nagkabulingit ni siya maayo no. Buka paning may kay oras dito na imuhan na lang na dong hindi pa ibang taon tayo kanang guma nga kuan si katagak mag sa brake na siya sa brake ba ni Bok? Yes. Yan si katagak nga guma meron kaon sa kudiri mani ba ay nilungag usap ning istorya nilungag mani diri bus o kaayo nihapit na niya siya na humanbay. Kabanti na gitawon ni ani. Kabot pa baka ni ani. Hap na namin ni maayo.
Kaya nagubaan man ni aning udtong tutok. Ang ligid bisag gisi. Pwede pa man di basta ligon pa. Ano lagi interior, asa na? Interior. Ang sabah. Kanina malihog na siya aning rugtog ko, mawiran ang motor kay matumbaw niya diri dapit na ako. Bago pa sad taon ni napaayo bay. Kamu silingan kay mayuhay man sa motor. Kung kagasto na pud ko anig taog 5 kapin. Yan na lang nakadaog ta sa pupo. Nalugid tayo na ko at gasto. Ganahan papa. Weirdo. Ay, nag-lock na ni siya bay. Mana ni bay. Mana ni siya. Testingan. Salamat bay. Yung pagsuporta kanunay sa atong premier program. Naot nga yung tintura mo sa ginagmay gasa nga akong share kaninyo. Daghang salamat ay Kitty, Inday Gab team o Team Siki, thank you so much. Og sa uban pang mga agencies nga apil sa diri Lusog, kay may na lamang dugang-dugang sa inyong mga withdrawals. Tabang ata ginagmay, bala ginagmay, basta kanunay. Hindi mo kalimot og likes atong video mga bay ha. Kanya, pag alarm gyud mo alas 8:13 kay para di mo malate. Maghintay kayo sa go signal ko bago kayo mag-SS. Okay. Dili pare-parehas ang time na akong nag-SS na mo. Ang kanigi, panginan na ni siya, no? Kay kapit na gini siya mahuman. Ready na ni para larga. Main pagbiyahe sa tanang riders, tibo kalibutan. Keep safe na akong tanan. Hindi kita malimot mga muyo pagikan o kantang nagbiyahe. Malayo lang ta sa mga dautan. Maraming salamat. Yung tanan nga bay. Yung suporta ko na mga taon ni ang pundar sa FW Squad kato paning wa pa ko matrending bay. Kuan aning motor kay naluoy ko sa akong inan ko ning panabang sa Mindanao mangumpra ba. May masakya ang pliti pag mahal. Itong gikuan kong motor. Mangod nag eskwela pa to. Nakaron sundalo na kalo sa Ginoo. Ma? So, manan na niyo siya, bay. Thank you kaayo kuya sa inyong pag-ayos, sa inyong motor. Naot na magdugay pa ni. Ay mga napugbahin. Thank you so much. Kuya, good job. Salamat sa inyong pag-ayos, sa inyong motor. Thank you kaayo ma. Padung na mi bay sa kuhaanan ani og tin ID ni dulong kubkub. Buto, kayo makatupan ani. Thank you for watching.